Welcome back mga kaigsuonan ug mga kahigalaan. Adunay usa na ko kahigala sa una ingon nga kana dili na tinuod istorya ra na sa mga relihiyon kuno. Apan atong basahon gihapon ang Biblia magsuonan atong padayonon kung kini kasaligan ba o matuod ba ni Brother Andre? Kung atong ipatuwag sa Biblia mga kaigsuonan mga kahigalaan atong makita nga matuod kini. Mga din sa tinadayan Kapitulo 22, versikulo 6. Akong bukasan rin. Og siya mingon kanako, kining mga pulunga, kasaligan ug matuod. O ang Ginoo, ang Dios sa mga espiritu, sa mga propeta, ipadala sa iyang manulunda, aron ikapakita, nadto sa iyang mga lipon, ang mga putang nga magkahitabo sa dili madugay. Oo. Tinuod yan yung mga igsuonan, kasaligan ug matuod. Kung ingon gani kang kasaligan, matuod din na, Brother Andre. Oo, matuod din siya, no? Mubalik tayo ng igsuon sa versikulo 4, 22, versikulo 4. Okay. 22, versikulo 7. O tanawa, muabot ako sa dili madugay. Bulahan ang mga bantay sa mga pulong sa propesya, ining basaw na. Okay. Kinsay bulahan? Ang naga Bantay sa mga pulong ng propesya. Dili bulahan ka ito nakadaog bluto, no? Ang Dili. bulahan ang nagabantay. Nagabantay sa bantay ng pulong ng propesya. Okay. Kunya, unsa man kani ato nga may bantayan, Brother Andre? Kung ato bantayan ang langit, unsa man din ato kaning bagong Jerusalem, unsa man atong bantayan aron nga kung nila pa makasulod kita ning bagong Jerusalem. Siguro Pastor Justrin natay buhaton. Oo, naatay angay bantayan sumala pa sa giingon sa Biblia. Dili kay maghimong tao eroplano para malupad nito padong, di ba? Isog mo kayo, rocket nga mga to. Okay, balik ta sa 22, kapitulo 22, versikulo 4, unsa mag-ingon niya? Sila magasudong sa iyang naong Pagkalindot. ang iyang ngalan anha sa ilang mga agdan. Pagkalindot. Ang iyang ngalan anha sa ilang mga agdan. Unsa man kaning ngalan? Ngalan ba sa Dios igasulat sa ilang agdan, Brother Andre? Or ang imong nga isulat diri Danred, or nga diri sa Dios isulat sa agdan. Ingana ko na siya? Ang ngalan siguro na po. Pato ning pagatan-aw kay adunay usa ka ilhanan nga igsuonan nga ikaw anak sa Dios, di ba? Okay. For example, ganiha dito sa konsuelo nagpalit og manok. Kung imo nang buhion ng manok, butahan gyud ni ilhanan labi nagbago pa ning ipalit, di ba? No? Kay kung hindi mo butang ilhanan, daghang kagiya na. Mas maayo nga nay ilhanan. Ang uban putlan ikog, di ba? Kung ikog na uban putlan og pako. Muban putlag liog. Di na po kaya lupo na labas na putlag liog. Karon mag-igsuon natin tandaan kung unsa man dahil usap ilhanan, na din na silang mga agtang. Or adunay ilhanan nga ikaw anak sa Dios. Kaya ingon man dito sa versikulo 4 nga adunay versikulo 7 nga bulahan ang nagabantay ni inis pulong sa propesya. Kini mga kaigsuonan, adunay tayo shifting sa atong panagisgot ganiyan ang kita about sa bagong Jerusalem. Apan tungod kay ang bagong Jerusalem ang igsuonan nga atong natun-an kaganiha, aduna man siya giingon nga bulahan ang nagabantay ining propesya aron nga kini mga igsuonan atong makita o atong siguro masulod sa malabot na mga adlaw. Okay, Brother Andre? Sa Biblia, aduna ba gisgutan nga sign ang Dios dito sa mga tao? Sa mga tao wala. Unsa man hana ang sign? Kay magpasign ko kung naay sign. Okay, sa Ezekiel 22:12 nga ko 20. Okay, pagkalindot kung sign lang nakaroon nga kanang signature sa presidente, magpa-sign ko dito, di ba? Okay, kapitulo 20, versikulo 12 o 20. Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlaw ipabulay. Aron mahimong usa ka timaan taliwala kanako ug kanila. Aron sila makailang ako masiuba nga nagabalaan kanila. Okay, 20. O balaana ang akong mga adlaw ipabulay og sila mahimong usa ka timaan taliwala kanako ug kaninyo. Aron kamo makailang ako masiuba nga inyong Dios. Tuwa na dahil mga kaigsuonan. Aduna dahil timaan, ang kadtong giingon dito sa 22:7 sa pinadayag na bulahan ang nagabantay sa mga pulong sa propesya. Kining timaan mga kaigsuonan, nagaingon diha na unsa na ang timaan? Adlaw na igpapahulay. Apan Brother Danred, kining adlaw nga ipapahulay,
or kung sa English pa siya, itawag niya siya Sabat, di ba? Ang Sabat, ang meaning niya rest or pagpahulay. Karon na kaigsuonan kay na ingon man din nga ang adlaw ng pagpahulay mo ay timaan sa Dios aron ang iyang mga anak makailang na siya mao ang Dios na nagbalaan kanila, di ba? So usa kini ka importanteng mga butang mga kaigsuonan nga dili din nato i-ignore. Kay kung ato na limot-limutan mga kaigsuonan, buti pasagot nato nga adi na lang tamad ka atong lunsay nga bulawan. Di ba brother Andre? Oh? O kung dili ta mutagad ani nga bahina mga kaigsuonan, so dala ito salamat mo tag bulawan no. Maghimong tag bahay nga bulawan, okay na kayo mo na mao na ning bagong Jerusalem. No? Okay ra? Kahoy. Apan mga kaigsuonan, sa ginabasa sa atong sa kaigsuon, Brother Dadred, nag-ingon din nga, adlaw magpapahulay mao ang timaan sa Dios. Okay? Timaan sa Dios nga sa mga tao o nagapailan na siya mo ang Dios na nagbalaan ni okay. So, ang karon mga kaigsuonan, adunay pangutana nga atong pagatubagon kung unsa man kining adlaw magpapahulay, unsa man kining pagpahulay Brother Dadred ka? Okay? Unsa man kining kay karon mga kaigsuonan adunay daghan nga maingon ta nga pagtulunan kay kung matuto sa atong mga higalaan ng mga Islam Friday na nila. Aduna po yung ginatawag mga Seventh-day Baptist. Aduna yung tawag